guys, maayong hapon. So nag-plan mi karon guys nga moangat sa Prayer Mountain kay dito may mag-celebrate sa among New Year. So I hope guys mag-like, subscribe and share mo sa akong YouTube channel. So Happy New Year. God bless. Ingat ang tanan. So mao ni ang dalan guys, paingon sa Prayer Mountain, baling Pisaka. So kung di ka expert diri nga mo motor, ibili na lang dito sa dili danlog nga dapit. Kay kuan gyud nang mulangoy jud ka diri. Kung 4 wheels medyo okay ra siya, pero kung motor lang magdahik-dahik jud ka diri. So hapit namin sa Prayer Mountain. Namasaka mi dito kay mag-prepare mi para New Year. So dito may mag-New Year, mag-worship mi dito. So yan din kami maghulat og 12 midnight karong gabi. So ang kuyog nako is ang akong mga bagtosan. Hi, akong mga sundalo. Bagtos. Apil ko ka. Hapit na mi muna Prayer Mountain. So man lagi diri mo kuan tipas. Sa una amo ni siyang gihagdanan diri amo ning kuan ang overtime man gani na mo hantod gabi nga naghagdan mi diri. Grabe ang among kuan ani nga makagama lang mi kuan. So diri. So duha ka maangat. 5 minutes ha. Dai na pili guys diri oh. Pasan may kahikap mo. Dapat siya sa mga bato-bato. So ana. So para ma-aware mo kasi na magkapon diha. So hapit na 5 minutes na lang. 2 minutes or 5 minutes na lang angat. So hi guys, maayong hapon. So today is December 31. So saka mi diri kay mag-prepare mi sa place sa among kuan kay nagkasabot mi guys nga sa among family sa iyaan ako. Adiri may magpaabot sa New Year. So naaray mi karon 5:30 na karon na 5:30. Nag-ari may diri karon kay among i-prepare ang place para sa kuan nga masaka mi diri unyang gabi mag-prepare mi diri og kanang kuan among angay pagabuhaton sa uban pod nga mong ari diri before ka mag picture selfie kung unsa ang buhaton dapat prepare sa imong kagalingon nga makig-istorya ka sa Ginoo kay kaninaong gitawag ni siya Prayer Mountain para mo ari og pray dili ra mo ari og selfie or unsa man ang inyong kuan. So kuan guys ato pong uban nga sexy na kaayo halos magkuan na lang diri nga kuan wala man tay kuan ana kadi man ta ka judge pero hope nga respect nato ang lugar. Ang uban diri magdalag mga basura pambiyaan ra ang uban diri man nag-inom man nagkuan gitawag gani siya og Prayer Mountain kay hanang buntod nga ang kuanan ra sa mga Bisaya. So dapat i-respect nato ang lugar. Pwede man mag-inom-inom dito na lang sa ground ba dili na lang diri sa una bali nila hanang basura siguro mo nang nasunog kay kuan na kay siya polluted na kaayo daghan na kayong mga kuan daghan na kayong mga basura unsa pa diha. So guys kuan nga Prayer Mountain na discover ni Pastora Dorin. Okay. Pastor na siya sa Balapag. So diha gikasal diri nga siya nagkasal. So ang event is diha aning niong kanang payag. So nga payag. So ang nagbantay ana mao kasal silang iapis siya. So nakita pa ka to. So dinha ang event. So nakita niya nga kaning buntura. So ilang gisaka ning buntura diri. So kami pod adto willing pod mi nga mo support sa kuan kay ang walay gipadayag ang Ginoo kung dili kaayuhan sa tanan. So kami nagdagyaw gid mi diri nagama mi diri og mga hagdanan kuan may hantod alas 7 sa gabi imisan og kusog ang ulan nagkuan gyud mi diri naghagdan mi nagama mi kanang naong mga pasumanos man tawag ana din. So nagtungod sa kay daghan na kay nagaari nakuan siya haniniong naguba. So ang among kuan karon is nagplan mi nga basin dai mag-open ang pandemic. So before nga mo-open ang before mag-open ba nga mawala na ang pandemic among gikuan guys nagsabot mi nga amo na pong balikan og kanang naong kuan. So sa mga moangat diri dili pod lato bitay-bitayan og ayo kay kani nga yuta diri wala man guni siya kaning naong kuan dili kay siya lig-on ba. So dili nato bitay-bitayan ang pasumanos. So kay basta guna siya nga hanang naaragoy ka kuanan pero dili kay na siya ingon nga lig-on ang uban man gud kay bitayan nila himuag duyan-duyan. So dili na siya kuan kung mahinaykan pud mo og kuan basin madala mo sa kahoy. So mora na guys among giampo nga maging okay ang Prayer Mountain. I-respect nato ang lugar sa Prayer Mountain. So daghang kayong salamat guys.
God bless and welcome 2021. Nice camp view guys sa Prayer Mountain. So nagulat namin diri og kuan. Diri may mag-worship para sa 2021. So na-prepare mo og kahoy para magsiga may kinagmay. Gamay ra nang mura ra kang nagkuan, mura ra ka og naglungag. So mag-prepare mi para niya. So bason mo duyog ang panahon. Dili mo ulan. So, diri may magakuan para walay disturbo. So, daghang kayo mga pabuto, minsan bawal na ang pabuto, sila aras haboy pabuto. So, daghang salamat guys sa inyong paglantaw. Ayun sa Prayer Mountain. Okay. Nga, kaangat ra ba kanak? Ako mga puyog, mga bagtos. Yung mga tigulang hinay kay lakaw. Hinay, oy. Ay. Okay. Pila na gani mong edad nga tour guide na ka? Apil deh ka. Among kuanon wayan mag-prayer me. So na tubig, ito lamig tubig para human. Among bubuan ang amo ang daog. So mo ni palibot sa Prayer Mountain pag magabi. Na si Haring Bulan, salamat Lord. Among gidungog among mga pag-ampo Lord God nga dili mi nimo ulanon. Nagpakita ang imong senyales. Salamat Lord. Sada kayo, thank you Lord. Walay ulan, naguyog at ang Ginoo sa ato. Kaya kayo ta diri bisan og kuan buwan tanawa ko bang area o Gani diri ra bitaw sa. Antara ng bulan. Asinara ko diri detay ni ganarang gatay. Oo. Grabe kayo, Ginoo. Kaway. Happy New Year! Kami sa Prayer Mountain. Mo kaya mo pagkumanog. Dili kuya! Ali, dili! Ala, tsada sa fireworks. Pakita ko ni mo ang tanan dili ba? Okay, ni. Kasunod ni sila at madaugon sila mo. Kaya balo na sila. Asa sila ang may nga mo kuan kanini. Sunday din ka. Nay ni ari diri ka. Abay black siya. Nana siya. Nangutana siya kung sa story sa Prayer Mountain bago siya nihangat. Ano siya sigilan. Siguro sayang ginahon na wala siya nito Itong time balik initag katong time dito siya kayo. Pagkahaman DJ ganyan siya diri. Ulan man na din haog sila dito na. Yan naman na siya dito nga. Tinuod ko din ng Prayer Mountain kinag-ampo ko taas ingon ko nga Lord, tinuod ng Prayer Mountain pipaulan na ko kuno. Ikaw ni salpong sa slalom team. Ito ang ng ulan. Sini ulan. Ang mga pag-ampo bitaw sa buntod, dunggol mo na sa Ginoo kay nga makapokus man ta. Army ba dai? Army tinuod ron. So paano to this?
sa Davao sa Basilan dapat sila ato bitay ma. Angat sila bitay. Ana sa lang ko. Katong tayo mga isa ka ito ko lang abot sa buhay nga nag-ampo sa bilak siya. Nay mo guide story sa Prayer Mountain hanang uban dili nang musaka diri nga. Naman ay ringon te nga. Unsay kuan ka nang nganong nang tawag og Prayer Mountain matugos. Ah, kanang sige kay